Sunod-sunod nga pagkawagtang sa mga bata sa Talisay City, di angayang kabalakan, kini mao gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Efraim Paguyod ang hipi sa Talisay City Police ug Talisay City Mayor Samsam Gulyas siyang post sa social media. Giklaro kini sa mga opisyal human makahatag og kabalaka sa pipila ka mga Talisaynon ang mga post nga may mga missing nga mga bata sa dakbayan. Matod pa ang mga bata giingong nahanaw sa pipila ka adlaw nabalik na sa ilang pamilya. Gipasabot ni Gulyas nga nihangyo sa pulis ang pamilya sa mga post sa social media ang nawala nga kabanay aron daghan ang makahibaw og dali kining makit-an. Tuod man, ang usa ka bata nasuta nga mikuyog lang sa iyang mga barkada samtang ang labing uwahing giingong miuban kini siya hinigugma. Nihangyo sa Paguyod ngadto sa mga ginikanan nga responsibilidad nila ang ilang mga anak busa ang ilang monitoron kini kung asa sila manglakaw. Samtang miawhag ang mayor sa Talisay City Police o sa CSWD sa paghimog proper protocol kalabot sa pagpahibaw sa mga na missing o nahauli na ba aron di makabugna og kabalaka.